Mga tuhod nga napangos, kanunay nga gipahupayan. Mga til nga hugaw, kamot nga gihugasan. Sa atong ginikanan, anaa ang gugma. Mga dalunggan nga gihunghungan. Mga likod nga gikugusan daw sa langit, gidala anang gugma. Kay luyo sa ulan, kanunay may kilong-kilong. Sa dilim madugay, mugawas ang adlaw. Sa ilalom sa kainit, sa ilalom sa ilang gugma. Mga kamot nga nihawoy, mga nag-antos nga hawak. Kanunay daw sa adlaw, naa ang gugma. Mga likod nga pamaol, mga lawas nga mihumok. Sa dihang kanunay migunit, ana ang gugma.